Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. Karon mag-upload na sad ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 166. O katong wala pa naka-subscribe mga listeners, palihog lang po subscribe para madugang-dugangan sa gamay atong mga subscribers. Sa dili pa ta magsugod sa ato ang drama, magbasa gyapon ta sa atong mga comments katulas nga na-upload na to. Part 165. Atong basahon ng mga comments. Ang first comment na to si Larne Vidal. Ayay, lingaw na po mi ani. Daghang salamat Larne. Si Ma'am Del Sam 99, hi Sir Idol, mayong hapon, naluahin na po ko, kay busy ko pirmi, salamat always. Padayon, aniya lang ko sa sunod pa, bisan, maulahi pa, basta aniya lang ko pa. Aniya lang ko balay, kamulo trabaho, o paminaw sa imong makalingaw nga drama, God bless you and family. O ako diyong pasalamatan si Ma'am Del Sam 99 sa iyang kabuutan, nga naghatag po niya siya o 10 Hong Kong dollars. Salamat jud sa imo ma'am, sa imong kabuutan. Ang ginuuray mubalos sa imo ma'am no. Kabalo jud ko nga unsa jud ka kamaayo nga tao. Daghan pang grasya nga maabot sa imong kinabuhi. Gusto na ko ma'am Del Sam 99, salamat jud kayo sa imong kanunay nga pagsuporta sa ako channel. Salamat jud kayo. Si Annalyn Bruni, kininindot paminahon, salamat idol. Daghang salamat jud sa imo dia Annalyn. Si Mario Libre, enjoy kayo. Daghang salamat Mario Libre. Si Oscar Abedog, salamat na sad idol kay naka-upload na sad ka dol, balag dugay dol, importante di ka mawa na mo dol. Salamat jud sa imo Oscar Abedog. Usahay nga dugay jud makabot ang ato ang pag-edit kay dugay makabot atong mga drama sa ka-oras no. Ang importante nga maka-upload na jud ta. Salamat sa imo da Oscar. Si Elvira Nancy, makatawa jud ko aning drama idol. Salamat sa imo da Elvira. Si Luel Balandra, duha ka heart na kang Luel Balandra, o salamat sa imo da Luel Balandra sa imong pagpaminaw pirmi. Si Barbie Kasdi, okay jud ning drama ha. Daghang salamat sa imo Barbie Kasdi. Si Mario Libre, nice drama idol. Tisngi ming maayo kinatawa. Salamat jud sa imo da Pudnog Mario Libre. Si Crystal Leo, salamat mo sa idol. Daghang salamat sa imo da Crystal Leo. Kaduang comment ni Crystal Leo, padayon idol kay lingaw jud. Mao jud makalingaw jud ning atong drama tinuod jud. Si Mirna Urban, tulo ka heart ra ka Mirna Urban. Si Nilda Yekik, more upload pa idol. Daghang salamat sa imo dia Ma'am Nilda Yekik. Si Richard Isko, ulat ko sa inyo upload na pod nimo idol. Salamat kanunay paglingaw ka namo. Salamat pod kadaghan. Salamat jud sa imo da Richard Isko. Si kaduang comment ni Richard Isko, nice kayo. Salamat jud si moda no. Si Sugar Santos, nice drama sir idol. Waiting sa next nimo nga drama. Thank you. Tulo ka heart. Salamat sa imong Ma'am Sugar Santos sa imong kanunay nga pagsuporta o pagpaminaw sa atong mga drama nga gina-upload. Si Jimmy Sinal, nindot kayo imong mga drama idol. Walang katulad, lipay kayo may paminaw kauban akong amigo. Daghang jud salamat sa imo da Jimmy Sinal ug sa imong mga amigo diha nga naminaw sa ato ang Palamay Drama. Kaduang comment ni Jimmy Sinal, lingaw kaayo super, more upload pa idol kay magpalimiay na sa admin. Salamat jud sa imo da Jimmy Sinal. Ug mao to mag-sinners tanang ga-comment sa ato ug atong gibasa karon sa atong part 166 ug ato nang sugdan ato ang Palamay Drama Compilation part 166. Sige dong. Relax na pa. Huwag abot na to sa bahay kaya. Torjak na. Dito ka na kung gana na. Oh my God, good. Para mamangharan sa diskinday. Uy, taxi driver! Likot anang to nga iskin oh. Likot lang tali ha. Kanya, ano nga nang bahay nga green ang kulor nga gate. Lami, nag-itorja ko eh. Ito kaya sa nabalik ni Marina nga naligo eh. Ay, salamat eh. Kaya niya nagin eh. Ay, wow. Kanibot sa kusawa. Hi, Dong. Humata kay ko. Ay, tugay ni mo. Dali. Wala, nagdali ka kay ka. Nagdali ko kay lami na kayo. Dali na maghinda ta kay. Tilapan tingin mo.
Lagi din ko lamig. Pero samtang magbibi ko rin mo. Ako na sure. Ang ganahan. Maman akong ganahan eh. Multitasking ka pa kung kamot sige. Oy, let's check. Tapos kananin mo. Ay, Karang puta ka, rin. karang ka. Unti na mada. Kariyat. saan mo? Usas ako. Ani, Kikay ka ha? Pakaging ka, karakisod, takabi mo. Unsa? Probinsya? Uday, birthday sa kong nanay sa sunod adlaw. Maulagi padtuon ko. Tapokon min yang tanan yang mga anak. Ang tulon ako ka mga igsoon nga tuwa nagpuyo sa layong dapit. Amo to sad sila, manguli sad sila. Ang usa tuwas Manila, ang usa tuwas Davao, ang usa tuwas Bohol. Kinahanglan giti ay nga moadto ka dong. Moadto man gani itong tabukon og loud, ikaw pa ka nga magbasra. Mao gyud. Ang kuan day, magmotor lang day kung moadto ko dito day ha. Adlaw na kong mugikan para way init ba. Anya, kanusa man ka malay ka? Ugma na dayon day. Ugma sa kadlawon. Luyan ako day. Ang Tubig. naghinangol man ka. Nag 3 rounds man gyud ka. Karon para bagit ka mo biyahe, magmotor ka. Di ka madisgrasya si Mako. Naluya ka rabag si nurture. Okay ko rin. Isang usban dapat kakausap. Kaya pa na ako. Magiro gyud. Uy. Ay na, uy. Dali, Bi. Na. Uy, uy. Sakto na to. sakto na to. Bikugan unya ka. Sige, Sige na. sige Sakto na. na igikan pod nimo kay kadlaw na. Mga usa ka semana kapintingali ko nga mabalik day. Tingbon lang unya nato jeb day balik na ko. Sige na, adto na ko. Ay, baya pang itaglaing babae dito. Ngita jud. Basig makakita ka dito, gwapa. Unya, imong Georgine. Day Marina. Day Marina, di ka na may tabo nga mulingi pa kog laing babae oy. Ikaw ra ang tanan ako day. Ikaw ra gyud Day Marina. Salamat dong ha. Kay kun mahitabo nga matintal ka sa lain. Day Marina. Ayat pa din. Hapit ako mabot sa among probinsya. Ito lagi na ako makaduaw dito. Kumusta naman ka itong akong mga amigo gaga dito? Si Sheila, ang akong first love. Minyo na baka siya. Maayo kay niya ka dungay do. Nga yung imong mga isuon ni Asya Kanyan. Ama ba? Kadali ko nilang naabot god. Ay, ingon ana, man yun na. Basta tagalagyo gani, maabot man yun nag-una. Unya, ugma pag yun ang akong adlang na tawhan, ipaihaw ko ng duha ta ka baboy. Uy, hala. Nay, kanang babae sa unahan bang nagtanaw nato din sa dataran? Di ba si Luisa man na? Oo, siya bitaw. Ang babay nga dako kay gusto nimo kaniadto. Gani ato doon, daga pa yung taon na. Usa? Daga pa ang tugaron si Luisa? Pweteng, Bainaldo. Bainting. Una akong tawga. Tawga ko una kaya Oh, para gali. dito ko nasungpit sa kungan. Porbeda. Bay nga naman bay. Lipay ko no kayo siya nagkita mo no balik ko no. Ingat mo siya. Sabi ni mo bay, ang tinuod bay, labay anak ko na si Luisa kaniya to bay. Sure ka. Nagplano gani gay ko nga manguyab ko niya. Pan nakauyab ng ko diyang nagtrabaho kog syudad. Nga mo'y akong naasawa ron si Marina. Iya lagi kong hangyo lagi taon nga doolon ka. Nga magtanaw ka nga magtsula. Gusto siya magkita ka nga magtsula niya. So, bitaw, nakikita ko siya, magkisulti siya niyo. Ama ba? Sige, sige. Magkikita ko niya. Bigo, igor ako nga mangusta niya. Kay ninyo na ba ako? May asawa na ko eh. Day, Luisa. Mo na tinuod na to.
Oh. Guol kay ko dihang nakabalita ko nga may uyab na ka og naminyo ka dito sa syudad. Eh basig, bisan doon dili ta uyab pero love na kaayo ka. Abi ni mo dahi ako sa love ta ka, pero di lang gyud kita ang gitaganas kay tas ang kadayon ta. Nakauyab og naminyo sa ko dito sa syudad. Naldo, I love you. Oh. Di, sa ko di, nabukong di ka ko sa bukod tayo. Parang may pagat. O ay laing laki nga nakatila. Ako ba kaya? Uong ko niya. Ang pumunta talaga rin. Nakuha na ko eh. Nakuha na. Ikadlaw na yun man ako. Ganito yun. Oh. Agay! Sukat ka rin ko kasuyo ko nito kuhan sa laki. Nindota tayo kunitan sa... Pagyan ko niya. Nakuha ginagawa ang kaputli ni Luta doon gayon. Kadagan ginagawa siyang gihilaptan. Naulin ako sa mo ha. Kalit siyang mitunga nga naghilap o nagpahibaw. Lumabdos na siya. Ako ang amahan. Wa ko makasalikway niya. Ako siyang giabangan ng apartment. Kaya di katalikod sa akong obligasyon niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ramil ginaingon, kung wa ka nagdako nga kwartahan, ma-appreciate nimo kung unsay naalang. Makining nahitabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimong may kalimtan. Ay, okay na! Okay na ni! Okay na ni mong sakinan, sir. Ay, salamat kayo ni mo, Ramil, ha? Oo, sa pakin pa. Oh, dawatan ni. Oh! Uy, dako raman ni sir! Ay, naunsa man ka. Oh, Diharan na ni mo. Ha? Sa kadaghan nga, mekaniko nga akong ipatanaw ning sakyanan, ikaw rin ang nakapaandar na. Oh, May kay ka nga mekaniko, Ramil. O, hatagi ko sa imong cellphone number, B. Kaya in case kung magka-problema ng uban kong sakyanan, aw, tawagan din ta ka. sorry kay sir, ako ko'y cellphone. Uy, unsa? Uy, kinahanglan nga may cellphone ka, Ramil. Aron sa'yo na kang kontakon sa imong mga customers. Ma, pa, kamo na yung may bawa mo budget, ana. Salamat ini anak ha. Isa pa yan. Pasagdi lang dong. Kay katuloso sa kasimana na kong manglaba. Kay naa na Uy! may nagsaad na kong daan nga ako na tiglaban nila. Mo ba? Sagdi na lang ko nga mo'y mangitag kwarta mo, oy. Ay, kaya pa manggod na ako, nak. Di mahimong pasagdan ka na mong papa ni mo, uy. Pamilya ta, magtinabangay ta. Bayo! Nay, ice water? Hala, wala ba sir? Bottled water ay na bunaw. Sige, kana na lang, miss. Tagpila mo na. Sir, nanang usan nimo ka sakyanan. Ako nang nahatod. Okay na na. Okay, salamat kay Ramil. Tawatan niyo. Uy, sir! Sobra na sa gihatag nimo, sir, ha? Okay na nga. Oh, salamat kayo. Di lang ko magdugay, sir, kay may adtuon pa kong laing customer nga magpaayos sa iyang sakyanan. Okay, okay. Salamat, Sige, sir. Salamat kayo, sir, ha? Nintuta nila. Sobra na, sad. Yay! Perti ng inita. Uli na sa ako sa amo, eh. Aron ihatag ni mama kining kwarta nga daan ako. Aron makapalit sa sud ano bugas. Thank you sa grasya, Lord! Hi! Ikaw to palit og bottled water sa among kamatindahan sa katugan ni nag-auto ka? Oo, ako to, miss. Ako si Carol. Ikaw? Ramil. Nagkay cellphone number? Wa? We, kalo. Itarong ba? Tayo ko sa imong number, be. Wala lagi kong cellphone, miss. Uy. Ay, para, ilugar palihog.
Nakagusto tingay to nimong bayhan, anak. Kinsay dili makagusto ni atong anak nga bisag magkahugaw ni. Mulutaw man ang kagwapo niya. Samot na magsulob nagnindot na t-shirt o kasunis, askad nga babae magdaga ni anak. Maog yun. Buyag pa, oy. Pagminyo na ay Ramil. Kay hapit na ka mula pa sinta sa kalendaryo. Ay, bahala nagmulapas na po eh. Di pa ko magbinyo kay gusto pa ko motiman ninyong duha ni mama. Sana all. Magdali ko kay kauwanon na rabada. Ay! Sorry, miss. Oh. Uy, Carol? Ramil? Oh, Hala ka! Yay! Kamita ni. Hala, wala na basa na ta! Basa inuun tada. Yay! Ang lisura! Yay, lusuray ni Igsak kay jeep ini. Lisod mo lang. Ikaw bala ka, mag-taxi lang ka, Ramil. Oh, salamat sa imong pagbasakay na mo. Sir ha, bisag basa-basa mi. Hunong na lang sa amo, Ramil, aron makailis ka. Nagkurog ka, oh. Hasta ka Karolo, nagkurungsod ka. Palihog lag lugar. Sorry kay sir ha nga nabasa mi. Naog na Karol. Salamat. Sorry. Dali na, Ramil. Sakto ra ni mga akong t-shirt ug short, ha, Ramil? Kauwaw biya ini ay. Ay, nagkurog kas katugnaw mong ay uwaw diha. Ano ka? Nitutok man ka na ako. Pamalig ka nag-ilis. Naklaro ang imong... Ako ning gituyo. Kay gusto na ako nga kay muhubo ug mo ilis na ako, Ramil. Ha? Carol? Ramil. Karon na. Ako nang nahatag ni mga akong pagkababae sa dakong kasayon. Mutipon ako ni mo. Utsa? Carol? Kanong nakurat man ka? Di pa ko andam, Carol. Gusto pa ko mutabang sa mga ginikanan. Unsay mga ipasabot, Ramil? Tiguang na sila si mama ug papa ug wala yung makatabang nila. Ako ra, kay bugtong man ko nilang anak. Di man ko magpugong nimo kung gusto kang mutabang nila. Ang ako lang, kung mumapdos ko ba, unsaon na lang ang kaugmaon sa akong anak. Di siguro ka mamabdos. Uy, kausa pa gani to. Unsay kausa? Kadaghan man ka nakapabuto na ako. Usa ra ka adlaw pero kalima sa tuoy. Mga ano ta? Gusto nilang mama ug papa nga magdungan tagkaon. Unsa naman sa sudan? Buwad ug utano na sad. Okay. Maoro man ay makaya na mo. Sus, hibaw-an pa lang di ay nga mas pobre pa di ay mo namo. May pag-unsa, ha, Carol? May pagwa lang ko magpa-charger nimo. Kaya nga naman day. Kinsa mo day dunay motibo na tong duha. Di ba ikaw? Pagtuo man gud ko nga dato ka. Kay katong ni palit kag bottled water sa gamay namong tindahan, nagsakay man kag auto. Kay nagsakay kog auto, dato na day. Dito akong sakyanan, Carol. Gihatod to din sa amo kay ipaayo. Paduong kong magatod atong sakyanan sa tagiya. Kabwisit ba yung ining kinabuhi ay? Wala, nagmahay ka. Kaayo! O, Pwerte na kong mahayag yun. kana kay di ka kontento sa unsay naani mo. Ako, ug ang akong mama ug papa Carol, kontento na unsay naana mo. Okay ra. May mo nang mubalik ka sa inyo. Ay, kapaspas sa dagan sa panahon. 5 na kabuwan sukad mi pauli si Carol sa ilaha. Kumusta na ka siya ron, no? Bahala sa siyang kinabuhi mo eh. Hindi man siya makontento kung siya na nato. Maong gibuhian na lang ako siya. Basag nito siya. Paita lagi kayo. Ayo! Oh, Naa si Ramil? Hala, niya siya.
May balik si Carol dong. Ma, tanawa. Kadako na siyang tiyan. Ramil, libalik ko din kay gusto ko nga inig panganak na ako. Oh. May makitang amahan ang atong anak. Carol! Oh, Carol! Salamat! Daghang salamat, Carol! Nakaamgo si Carol ng unsa ray naa, makontento na siya. May balik siya nako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marina. Kiniingon, pobre lang ko og di taas og grado. Busa, tanto na ko nga kabana og sama na ako na pobre resab. Basta, matuod lang nga mahikog man ako. Kung makabana ko og dato, swerte. Samot ang bation kong kalpay, mo kining naitubos ng kini nga di na ko mahimo. May kalimpay. Puto! Si Kwati mo diha! Putog si Kwati! Puto! Papalita kong puto si Kwati. Oy, nanay! Ayun na! Papalita sa kong putog si Kwati, be! Kadiyot lang ha! Ako sa unahon og doon si Pepang. May nalangkit tao nang nahipilin sa tinda na akong putog si Kwati. Wala na makabutog na po ang putos nga nahipilin. Ay, puto mo diha! Si Kwati! Puto! Si Kwati! Mirna! Ay! Doon na ako nagpalit ng tinda ni mong puto! Si Sir Papi nang may kawasakit sa ilang pahay. Huton ko niya palitan akong putog si Kwati. Nako, Sir Babs! Padong na ko na, Sir! Darang sukli sa imong usa ka libo, Sir, oh. Oh, ayun na. Diyan na lang ni mo ng sukli na nako, Mirna. Imo na ha? Ha? Ala, ayaw lang, Sir, uy. Datos ka pinapayang nakuha ni mo sa sakalibo. Kadako sa sukli nga imo lang ihatag na ako, Ako ng pagbuot. Sige na. Ha? Okay? Diyan ka na ha? Balik lang kong suod sa bahay pero sari pa. Mangutan ako nimo. Unsa man na, Sir? May uyab ka na ba? Ha? Hala, uy, wa pa taon, Sir, uy. Ano ba? Danay nanguyab na ako. Si Pidot. Pero wala ko sugta, uy, kay waman ko'y gusto niya. Mau ba? Buutan ka, Mirna, kay panguyaban di ka. Ha? Hindi tawag kumidjar tayo. Hindi ako gisulti. Sige, bye. Sir! Ang imong sukli! Sir! Imong sukli lagi! Ayaw ba? Kay ganahan ko. Ay, ingon sa dili ko makatuuin eh. Ang sukli nga 800 pesos. Iyan gihatag na ako. O sa tayang gisalti. Kunbutan ko na po. Iya kong pauyapan. Hala. Ngayon nakasulti masyado diri na ako. Igod ada ag dahit abo nak. Wala ginay. Wala ko ang sukli sa kalibong 800 pesos. Unya nangutada pagyud sa nimo kung buutan ka ba kay iya kang panguyapan. Agoy, alam Mirnanak, nagtuo ko nga giluiban sa siyang uyab o gusto siyang mangitaglaing uyab. Pasig nakahuna-huna siya nga ikaw ang iyang panguyaban aron ipulis iyang uyab. Maog yun na, nak. Busa na kung mahitabo nga manguyab ni mo si Sir Bobby, ayaw gyud pagduha-duhag sugot niya ha. Kay gawas ka buutan siya, dato pag yun. Uy, kumitsara tingay itong iya, uy. Kay mahitabo mo dakinot siya na ako, panguyab kay pobre rabaya ta. Unya, kamay pagkit ko grado. Kung mahitabo man kang manguyab siya na ako, yara tingay kong binuangan eh, uy. Mirna. Iya pa sila dahil nagsama niya ano dahil uway nga binuang ng iyo ka Sir Bobby kung manguyab sa nimo no klaro kaya nga buutan siya dahil Kung manguyab siya na ako payot, marag pabor ka din noon nga sugto na ako siya kay gwapo man siya o naibukpot ko niya yun. kanya naraman di ay nga sige sugta siya dahil manguyab sa nimo sugta gina yun sugta siya dahil meron Payot, sugto na ako siya. Pero, di na ko itugyan ng akong pagkabapay, uy. Kung gusto yun siya nga, hilabot ako.
Kinahanglan nga, iya una kong pakaslan, ba? Bahala. Ika ni bahala na niya. Mo diskarte kung maguyab sa nimo. Ay, diskarte di mo. Basta, nakadungog yun ko. Tabi, day. Na nagkabuhang sila si Sir Bobby sa iyang uyab. Kasi iyang uyab, no? Nakauyab ang laki. Dut, wag ka puli pamisita na ako. Ako may gipulag at ubang ni Madut, uy. Kay, sulugtan lang ko. Kaya sulugton ko ni mo. Kaslan tarihan ka. Tigong ko, damo sa lapi. Kada-drive na ko sa sikol. Hulog din ko sa akong alkansiya. Dot, nahibalog ko nga buutan ka. Ug matod pa nimong nahimakakanako. Pero man ko'y gusto ka nimo, uy. Lain man sa kayog pagasugta ka nga wa ko'y gusto ka nimo. Ay, makalatuon ra ka paghiligugman. Ay, mayutan ko. Dot, dili ko, Dot, kay matakdan ko ni Dot. Subo na ako. Dili ta ka mahimong sugton. Salamat na lang sa imong ugma. Ug manghinaot ko, Dot, na makakita kag laing babae nga imong yapan na makagusto sa nimo. Kana ang iampo ko sa kinsa. Luwi pa ako ni Pidot pa yun. Siya naman ko'y gusto niya. Ay, mayroon yun. Gawa ni mo sa sugta. Ay, patik ang tawana, uy. Uy, ayaw na spidot, uy. Wag yun. Katilaw ko na niya, uy. Saba, uy. Mo, kaskas akong kwarta na may tawana. Unsa may puto mo ipasabi? Ay, ganito eh. Kamay kayo ang Sapa, diha. mura o itod kada. Ayaw, pinaingkay ka. Kung hindi ka binuang dito. Pero na itong istorya sa kutsa niya. Nalimong ka utitod pa. Walagi ko magtiyaw na yun. Anak sa ni siya ni Abdul. Way ayaw ng iyo ha. O Sir Bobby, kung tinuod nga mamisita siya ni Morong gabi sugta dayon. Ayaw pagpa-cute-cute. Uy, sugta dayon si Sir Bobby. Kay, day, bagal kayo katubangan ni Sir Bobby doon. Klaro kayong dako o tinaguan, ha? Salamat kay Day Mirna ha. Nga gisugot din ko nimo. Pero, tininuod ka ng imo rin ako. Bob, dato baya ka. Niya ako po, pre. Basig, imo lang kung biyaan kung matuman ang gusto ni mong buhaton rin ako. Patiduranon ko diyan nimo. Ako ang angay nga mabalaka kung imo lang kong biyaan sa maabot ng mga adlaw. Sama gud sa akong uyab kaniadto. Puman sa matagbaw sa tanang sapi nga akong gihatag niya. Nakigtaban ni laing lalaki. Hindi haning gibuhat si mong uyab? Oo, hindi ilisan og laing laki. Di ko siya malipay na ako. Pero sir, gibati ko nga mahal ka. Busa dili mahitabo ang biya ko nimo. Mga to nasata sa laing dapit, Mirna. Asa man ta, sir? Ikaw, Gino. Ipag-ignanta naman ka nga pagbab lang na ako. Uyab naman ta. Gusto, ayan na pag-sir na ako, okay? Ay. Oh, sir. Ay. Babi di ay. Salamat, Mirna. Huwag hangyan ako nimo. Ay ko balibari, ining dapit nga tumatuan ka. Ha? Kay asa man dito, ha? Mo check in na ako sa kamotel. Oh, unsa? Motel? Mami. Imagi ko. Ang ang usan mo kakamot. Imagi ko sa akong... Ubuon ko ng mga Ayaw. Ayaw sa kong inamping. Ipabayat ang kasal. Ayaw mo ulit, nahubo na. Tanawa. Uy. Cute sa mga Tinibig ka na tuloy. Kalam yun. Ayaw Gilakaan. Kalam Asa tuminaptik sa kong pusod. Hala, ang imo to nga tuski kayo mitig sa akong... Hindi ko kataas, anak. Oo na. Pwede mo atras? Paruhin na lang ko. Muna na. Ako uyab. Kaya ang guantas gada ko kung sa kuha. Dali.
ako ni kuan sa mga tanaw na to. Kuwanta ko sa kain. Tay, tanta. Manginaot ko ha. Tay, pa, uy. Nga humanta ka mag... Yan. Tay, pasa lang tingali, uy. Ayaw lang sa ipadayon. Tay, Dali, wait. Kani. tay, pa, uy. Ayaw sa tingali. Ayaw sa agay. Nasa noon. Ulo pa. Agay. Ilahos. Grabe kilang kasakit akong ibati dahil gilaptan ko naping akong uyab. Pero wanon ko makuyab eh. Nagbutara man ako ang tanan. Pero nagsudyo kong barog. Ay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Celsa, ingon, mahal ko akong hinigugma. Kung nahitabo man nga natako niya, ang tanan pagbuot sa kapalaran, maginhinhitabos ang kinaboy nga dinakahimo. May kalimtan. Kasiksigod ni Moronak. Holiday man ron, Nay. May trabaho ang akong uyab ron, mag-date me. Ay, sabuti na unya ninyo ha kung kanos amo magpakasal. Naghiskot naman may bahin anak, Nay. Nagtikom pa taon siya. Bago pa ba siya nga nakatrabaho? Gikan rabaya taon siya nga nag-drive anang e-bike. Ang ako ba, basig mamabdos ka. Oh, kung simba ko mahitabo na, Nay. Oh, wala na may mahimo. Mag-live-in na lang yun, me. Ay, ang ako daing amo sa labada nakba, na kinahanglan sila og babay nga katabang. Ako'y may presentar. Unya, di man kuno ko pwede. Ilang gusto ka na kunong batanon nga sama nimo? Ay, ako na lang, Nay. Sila man kasi Sir Ramon og Ma'am Verna ang maong mag-ayon. Oo, sila. Oh, kun mao. Sige na, ita na. Sa di pa ko mo ato sa among abutanan ni Milyo. At tuon una nato sila sa Sir Ramon. Kursunada, gyud di ay ka nga mahimong katabang, ha? Aw, wala, sige. Tana. Kaya natabitaw kang daan, nagsisa, nga suway ang imong anak. Bitaw, mubuha na ba hapit nga nagkinahanglan big katabang? May gani kay wa pa may makakita. Nala siya. Ay, abi mangkod nako kung kontento lang ni siya nga maninda og mga palamig sa amo, sir. Ma'am, mao nga walang nakuing nadayon. Ay, hinay man gud kayong paninda ron og pabugnaw ron, sir. Uy, ma'am, labi na kong tingtog na. Mas may pa nga mo trabaho na lang ko isip katabang. Kay klaro pa ang akong paaboton nga binuwan na sweldo. Oo, sige. Ugma ka na magasugo sa pagtrabaho din sa bahay. Ikaw lang yun ang tilutuog at tiglimpyo sa bahay, ha? Ayaw lang panglaba. Kaya si nanay ni mo, maulay palabog na to. Para makwarta po siya. Ay, sige, sir. Ugma ko magsugod sa kong trabaho. Ugma na sir mo niya. Busugan ako ng milyo, uy. Unang sildo pa man ang akong nadawat atong usang adlaw day. Mao nga, niya lang una tayo ining baratuhon nga kananan day ha kay. Kung madugay na ko sa akong trabaho ba. O sumahalo na tang restaurant ni ngaon. Ay, sustong. Ay, nalagot pangandoy anang unsa nang mahalo na diha nga restaurant, uy. Ha? Mas may paog magtikom ta dong. Kay ako, ugma na ko magsugod sa akong trabaho isip katabang sa panimay. Day, kumana to ron og kaon ba? At punta sa ato ang suki nga Tagayanan sa Kalipay ha. Badiha, uy. Asa man, sa inyong bahay o sa amo? Ayaw sa amo kay naaron sila si nanay sa bahay. Asa pa di ato ta sa amo. Kay ako ron usaron sa bahay, ha? Di ta mabalaka ug mukuha ta ron og dagang round. Kay busog naman ta. O sige dong, tana, magtagbaw ta. Kay ugma, mustay-in na ba ako sa bahay nila ni Sir Ramon ug Ma'am Verna? Oh. Kada Domingo na lang kita makalugar og ana ini.
naog na to sa jeep kaniha dong ba? Wa na lang ang tatamo sakay og tricycle pa dong dulog sa ato eh. Pero makadik ng tagpiti. Malakaw ra mo na ko. Di ka mang lakaw. Dahil kay matuya niya ta ba? Padung biya ka sa tigbakay. Madung tagtari ba? Si pwede yung tibakay ba, uy? Oo, ang sa tari. Ikaw, good. Ikaw ba? Hindi mo pa gini ipapagklaro eh. Tigbakayan ba? Sa among bahay ba? Kanya kitang duha ang magtari duha ba? Pagkaamyo, dyan naman yung uy. Kapuyap eh. Gusto ng love eh. Ayaw na kong patungi kay bukat kay ka. Ano naman ka mag-awas eh. Wala ba? Hansa man, happy ka sa duha ka round? Okay, ay, okay. Pero ang gusto gid ng tanan ko ba nga kuan ka na musing alog ka ang taspuan. Gawa ka ng sing-along. Una ko gawa sa kay manghugas ako. Pilit kayo. Slambi, magiging musing alog itaw. Bahala na. Ay, mangita ko ang laing babae nga. Musing along sa kuha. Mangita ko. Ay, mangita ko ang laing babae nga mabuhat o sa gusto yun. Kanang gusto yun ako na musing along puslan mga di ko buhatan ni labir na ini. Adto ko sa lain eh. Pangitaan ko naglaing babae. Uy, kapuya, dumilo eh. Duha ka round ra, pero kapuya na eh. Hasta ko na eh. Kutasa ko eh. Kapoy yung tilap sa imong ubos. Labaw pa kong gikapoy. Kapoy sing along sa imo hapon. Pero ganun kung mutilap sa imong aday kay humot kayo. Ako sabi sa kapoy pero ganahan ko masing along sa imo kay tuski kayo. Sige na dong, uy. Bangon ako ha. Muulit na ko. Basig nangita na ron to si nanay na ko. Basta mauna to ha. Ugma, magsugod na kong trabaho isip katabang silang Sir Ramon ug Ma'am Verna. Ang amo ni nanay ba sa pagpanglabada? Ug matag Domingo na lang unya ta mag-date to. Ba, kumpare, di mo singalong si Kumari Berna si mo ha. Oo, lagi ko pa Ako'y singalong Stella. Una-una, baki ha. Mauro ba gini, gusto ko nga buhaton sa babae din ako. Kaya to sa may uyap ako nga. Wa pa may magkita ng Bernano. Labi at bayhana, oy. Kusugang sing along sa kuha, oy. Mao ba? May gali, way-huy pa. O siya, nga nung wa mo magkadayo na to Ay, largas Manila. Wa na, balik sa ato. Ano yun? Ako, pre, ato lang. Ang botahan na ka to. Sagdin lang to, eto ko na. Uy, pareha to. Ang masawa, di something along sa kuha. Usap mo Oh, tutukan na niya. Niya ang gawsana si Ihi mo iyang sumsumsumsum. Mao nga, ay, giuyab na ka among maid, oy. Kailangang maid. Maid, maid. Maidlas nga maid mo. Silan. Maid! Imong giuyab ang inyong maid. Sugo, puso kayo singalo nga mong maid, oy, labiya lagi. Si Sirsa na ka nang bigawas gikan sa banyo nga nag-shower. Guwapa ning anak ni Sisa da. To na. Miso na siya sa kwarto, ha? Kuhaan ko nga kung duplicate siya uwi sa iyang kwarto. Basin ng lock na siya. Diasputahan. Hayas kong pamati nga naka-shower na ko eh. Nindota kining dato eh, kay doon yung shower. Gusto, unya na lang ko magsulob og piste. Unya, magpahayahay ko na ko. Kahayahay. Sir Ramon, misod ka din sa akong kwarto.
Sir, hala, huwag ako'y sapot. Sir, uy. Kanindot ni mo og lawas. Uy! Sir? Ay, sir. Yung maganda na sir! Ayaw! Atagan ka kong kantidad tayo. Sir! Buhata lang ang gusto kong may tabo, ha? Dali, skat tayo. Dali tayo, skat tayo. Kinapan ani mo. Pagrigo humot. Gamay pagba ni uy. Ay, pauling sobra kapay naman nagilagtan, sir. Gamay ni para na ako. Silsa, dahil gusto kong using along ka sa kuwa dahil. Ako'y bahala niya mo. Sige. Ubo ko. Sa kanta. Isa ko'y bayad, sir. Masalo ko. Silsa, kalamig yun. Hindi mahili. Sige, hagka, sir. Andali, sir. Andali. Sige. Uy, magtaas. May naitabugin mo sa kong amo nga lalaki niya. Ikayo na. Naglisod ang kubangon. Pero, nakusulti ang akong uyab. Uy, nahilagtan ko ni sir. Ganahan man sa kusa ka, sir. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lorna, ginaingon, lami ang gidili. Bahala nagmasakpan, basta lami. Mao niya nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ato na ko, Bi. Sige, be. Kiss ko, Bi. Lips, Bi. I love you, Bi. I love you too. Amping, ha? Engineer, Happy tingin mo pa ningin mo project. Happy tagad, Roy. Engineer, hindi naman natin sa project pa. Suro-suro niya ta, ha? Ikaw lingong sa tao, eh. O, sige, Roy. Asa man ta maglingaw-lingaw, ha? Manutag ng club. Samtang mag-inom tag bugnaw nga beer, magtanaw tag sexing dancer. Okay ka na? Kabukan mo, Roy, eh. Party? Oh, Bi. Party. Uyo ko, bebe. Ay, sorry kay Bi, ha? Pang boys ramang gud ni. Ang sila ng klasihan sa party, be. Basta, Bi. Ay na lang pagsige pangutana, ha? Gusto lang ming mag-relax-relax ba human sa pila ka tuig nga pirmi lang ming nasa site. Boys night out ning among party, Bi. Good evening, sir. May bago? Oh, no, bag po mga sir. Bagong ligo. Joke. Sige, kanang ligo lang mo, di lang. Sunod mo, sige na. Ikaw, engineer? Uses ako. Sunod daw niya ako ninyo, ha? Sige na mo, boys. Sige na, sunod mo. Tana mo, excited na kayo mo, ha? Di ba siya ko makatog? Huwag pa mauli si Ronald. Boys night out ko no. Lain na ba ni si Ronald kung masubrahas inom? Tsaka kung tawagay no, huwag mo apas ko niya kung hain sila rin. Nagdarang pa siyang sakyanan. Tingalig mo drive siya, bisag di na makaya. Ay, Lord, bantayi ang akong bana. Ipalayo siya sa disgrasya ito. Spend the long run! Tara! Oh, rock! Engineer! Mahal ka na! Nagingon nga! Pug! Sayo sa taguba, sayo. Engineer, mura magkag nakagawa sa Turilda. Mura magkag nakabuhi sa Turilda. Sa ko ka? Hindi ka po, bahala. Lala, engineer, tuod man. Ako'y bahala niya. Ako'y tag-iaro niya ning gabi na. Kuya bata, Stay engineer. out na siya. Engineer, kuya bata. Kuya ka. Nabuang ka. Nag-threesome ta. Ngitag imo haroy. Ako'y bahala. Bahala sa bayad. Okay, basta ha. O lagi. Basta alam mo sulti ni Lorna, ha? Dili, uy, yung subo. Ito lucky. Pili niya, bay. Atong i-out, ha?
Atuon sana ako to si Indy kay mo luod na. Ay! Ay, ko pa! Lingkod ko pa ni mo, ha? Bino, gusto ba kong Pino? Ay, huwag nakagawa pa, eh. Ako si Maris. Okay. I-out ka, Maris, ha? Okay ka? Pila? Ay, pila. Ay, nakaka-pressure ko rin ako lalaki. Ito, pila ang imong gabi. Aday Lorna, ayon si Ronald ha. Uy, iduktok magug ka diya. Hayes Ronald. Ay, nasa kwarto, Manoy. Natog pa. Unsaon nga pwerte magkunghubuga nga ni uli kaninang kadlawon. Ngay ba kapag kinsay naghatod niya din sa inyo ganing kadlaw? Siya ra. Ako day eh. Ha? Unsa Manoy? Dito mo na siya sa kong siran nga nightclub day. Hubog kay siya. May gikatibol siya. Ug iya kining out og gidani ang babae sa motel. Manoy tata, mahimo ba? Ayaw pagtumo-tumo sa pagsultig ingon ana. Nahibaw man ko ba? Wa ka makauyon nga si Ronald ang akong nabana. Ay naunsa man ka Lorna ay. Tuwi ko dito tumutumo ako Ako ang gihimo ng driver gabi. Hubog na kay siya. Wa siya makabantay nga ako kadto. Guy! Kinsay maka-drive na mo, ha? Iatod mi sa hotel. Ako lang, sir. Ay, ikaw. Sige. Okay. Yang yawi, oh. Asa tang motela, sir? Ay, kanang klase ng motel. Kanang bugnaw ng aircon, kanang bugnaw kaya. Sige, sir. Okay. Dili. Di ko matuo. Makaglag ibang gisulti man ni tata. Sige tao na bakak lang. Dito, ko. Di gamit siya GRO Ronald nga imong bana. Padidi na siya. Maayo kinagmata ka na. Be, sakit sa oy. Ay, kutawi kong kape. Sige. Be, sige na magtutok na ako, eh. I said, kutawi kong kape, okay? Hindi ko makatuo sa gisulti ni Manoy tata na ako. Ato na ko, malate na ko. Bye. Tuan na si Ronald. Wala siya makis na ako. Kani ato sa dili pa siya mula paingon sa side. Makis kita siya. Makalimot siya pero mo pa sa agi aron makis na ako. Kapan? Pero na siya magdali. Wala kiss-kiss na ako. May babae kit ka si Ronald. Nakit ka ha? Anong dili man mo to si imong magawa nga nagbisyo o mais Ronald nga imong bana, Lorna. Kung wag mo to, tata, patis Ronald. Dili ko. Makuo niya siya na ako. Masuko kung may gihimo sa dautan. Masuko ko. Panaglipog ako. Nausap na gid si Ronald pa. Kwarta. Ibaya na sa apartment, sa kuryente, ug ang sobra na ipang grocery. Kapuya ka to sa grocery. Okay, sige. Ako na lang yung mangumpra sa itong konsumo. Hatagi ko pang shopping. Mabi akong ipaunang sa club, ha? Wa ko'y dad's diri. Okay. Yeah. Okay na na. Ay, 10K? Okay na kayo ni Pe. O Marbi, magpalain ta, ha? Dili ka din sa apartment. Anniversary to, Wow, ha? May pa-anniversary ka pa diha, ha? Ingon na anak kung ako'y magmahal, be. Hindi na kaday. Nawag na akong amigo kung nakatong NBI ba, confirm ko no. Naa sa usa ka motel ang iyong bana. Kauban sa iyong babae nga GRO nga si Maris. Gold digger na si Maris. Kasing maurot ang sapi Ronald, na. Manoy, gikulbaan man ko. Ay, kulba diya. Mauna ni higayon nga masakpan mo ang iyong bana. Tagpaon di karon be, ha? Kanang nga, wa paging matiluwi sa ubang lalaki, ha? Be, kalabit gini mo, be. Ay, gagyan. Happy anniversary, be. Anniversary, ha? May bali ta. Ganahan ka, ha? Ganahan ko, ha? Sige. Hindi mo okay. Tiyasa lang ako. O ka na. Kanya ko ikadungod diya sa imong Hindi ganahan mo. Mao na ba kini ang room number, bro? Yes, bro.
Mao na ning kwarto ha. O kining mamlor na. Muna. Sunod na ko. Oo. Pero tata, i-ready ang imong kamera. Videoy sila. Aron imo na tong ebidensya. Zaman, di na mo? Ready na mi. Ina. Ano niyo? Hoy! Manyok ka! Demonyo ka! Butala ka pa! Ayaw din sa hapon lagi mo babae! Naman ni gibuhat. Huwag ibuhat. Hindi mo minimum buwang, Ronald. Sir, ambi ang imong kamot. Kaya ko sa. Mag-iilis lang mo sa. Sama ni ay waman ni buhat gano na ini. Ini. Magilis siya. Kita ng lumpot yung kanahanan. Tarong kong pagkaasawa, aplipog ko kung ano nangita paglain akong bana. Nasakpa na, mamakak pa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ipin, naingon, kung adunay pinagtagpo pero hindi tinadhana, kasay nag-diet pero nisamot ka ng buhala, mao niya ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalintan. Ipin. Nanas Junel ay nagpaabot ni mo silong. Hoy, Ipin! Naminaw ka na ko? Nabala mo ka, tuloy na lang ko akong kakawan. Ay naon sa kabaya, Ipin. Ganiha ka raman itawa mo biya din sa kusina. Ganiha ra kag nagkaunday. Karon sa kong pagbalik, nagkaon gihapon ka. Babae. Matubig, magaliw. Lagi, natuka na. Puno magkaing bakba sa pagkaon. Asa ta, Junel? Ato ta sa amo. Niabot na sila sa papag ate, gikan sa Canada, o ipaila-ila to kanila. Hala nga nung man ka nagsulti. Ha? Nga naman. Nagpagwapa unta ko. Gwapa na maguga, Ipin. Pa, ti Pamela, siya si Pen, akong girlfriend. Hi. Hello. Si Ben. Hi. Gwapa rin uyab. Do, ha? Hey, thank you. Ay, naibaw na ka ni Junel pa. Di na manguyab kung dili makapasar sa yung standard. Ay, dali na mas kusina, uy. Ganihara ready ang food. May pagwa kumukaon sa amo da. Busog na rabak ko. Swerte si Sipin kung sila magkadayon ni Junel. Gawas nga maayong pagkaputang, buutan si Junel. Ug sa akong obserbasyon, mahal gyud niya ang akong anak. Ang cellphone ni Sipin na ibilin. Mauna ni ron, unsaon na ni. Nagdali, mangutoglak ka. Wow, kalami pes mga pagkaon eh. Unsa man ni nako ron nabusog naman ko. Oh, Sipin, kaon na. Iko rin mo kang mitanaw sa pagkaon. Ayaw ka, uy. Feel at home. Busog ko, ate. Uy, busog. Kaon na. Ayaw uwaw-uwaw diha. Junel, ate man na si Sipin, oh. Sige na, kao na. Ano sa may mo gusto? Kini o kini ba? Ako lekwa sa pagkaon, Janelle. Sige. Abi naman si Pin, kung magminyo na kini si Junel, ang among gusto ni Papa nga, adto na usab siya mo puyo sa Canada. Kauban ang iyang pamilya. Mas labing maayo manggod nga magtapok ming tanan dito. Si Pen, okay ka lang nga. Adto mo po yun si Junel sa Canada. Ha? Okay naman. Si Pin, hinihin lang sa pagkauntukan niya. Ang limog-mog ka? Ha? Sorry, Junel. Sorry. Canada? Mo na gusto sa amahan og ate ni Junel, ma. Kalayo gud anang dapitan, nak. Sa dilang makaiubanan, mantika. Kung manulti ka, no, muragid og kamo na'y magkadayong Junel. Lain na ni mama. Nak, taas pang latasunon sa inyong relasyon ni Junel, uy. Ayaw una pag una-unang huna-huna diya anang kasal. Ay, nakalimot ko panghipo sa mga pagkaon na. Isod ko to sa ref, aron inito na lang nako pagkaugma. Hala, wa na may pagkaon din gisungkab sa iring. Pero, di man makasod ang iring din kay may screen maning among mga bintana. Kaysa may nagkaon.
Oh. Oo man say mga pagkaon din ni sa ref. Ay, kung ingna nga gipanglabay ni si Pin. Kaanugon ato, uy! Akong gikaunta ng sublang pagkaon, ma. Oh, abi na kong imong gilabay, nak. Anugon kung ato ilabay, ma, uy. Aw, akong gilabay sa kong baba. Gipalingot ako maayo. Ay, ginoo ko nimo si Pin! Naon sa man itaon ka na? Kung ikaon man dayon ka nga, mao pa may paghuman nimong sumba. Gutom ka naman, may doon na ako, Uy, nak, ay palabi, uy. Useless ng sumba-sumba ni mga tubangan, Stevie. Kay mukaon man dayon ka. Kawas nga init kay ang panahon, perti pa sang trafika. Unsa naman taon ning among dapit? Oh, si Junel man tunak motor. May angkas siyang papaya. Pwede nakagakos niya. Kalayin sa kong gipatil. Tawgis, Junel, upangutan akin sa tong babae nga may angkas niya. Ay pagsige hilak diha. Ma, 2 days nagwa may chat si Junel. Wala ni-reply na ako. Ipasapot ala nga may lain na siyang uyab. Bahala na. Hindi siya kumatawag ni Junel. Almost 1 week namin may communication. Oy, Ben, ay nagkaon ka naman sabdi ha. Bag-o paganit ang nahumag paniod to. Nag-uol ko, maoy. Ay kalait ta ni mo mag-uol na. Ay pahimungtan man na ni mong pagkaon. Na, nagsugod na baya kag katambo. Puslan nga way nagmahal. May pagmukha og maayo. Oh, si Junel nag-text. Sorry, nakasa ko sa atong relasyon o guilty ko. Mao nga, gihatagan na nako katapusan ang tanan. Ha? Junel, ano nakabuhat mo ka na ko ini? Mahal! Dak, ay pagsigig mukmuk din sa mong kwarto, uy. Kawas-kawas, pod. At tos basketan ay, doon ay nagsumba dito. Grupo to sa sumba liki-liki. Apil nila, iawat na lang mo daot ka si Pin, kay nanambok naman kag maayo so kadwa na mong Jonel. Awan sa manak, ubanan ta ka dito? Di man kaangay mauwaw, uy, nga mo join sa sumba liki-liki. Kay naman si Carvin Sander Parker nga atong silingan, nga maoy nagda sa sumba class. Adali na, pag-exercise si Pin. Thank you niyo tanan. Hi, miss. Gaban lang noon kang naabtanda. Next time, tungag isa sa oras, ha? Or ma-feel ni mo nga gipaningot kag mayo. Oh, by the way, ako dahil si Ralph. Ikaw? Ang tinuod, first time di ka nakita si Pen. May lahin akong pagbati ni mo. Oh, Ralph. Abi ni mo, ganahan ko nga magkauyab ta. Kana kung dili ka masuko nga akong panguyaban. 1, 2, 3, 4. Go! Spin! I love you, si Pen. Ralph. Guwapa ka. Sayang kung mapatambok ka. Padautong tingin ka. Ralph. Ay, ano kung kay kasipin? Mapuntok ka sa lalaking ninyo, ha? Unsa ba yun? Doroy! Ninyo man na sa Ralph, eh! May duwan man na kabuk-anak! Ano na ako ipaungaw sa pagkaon ng ang talang bati nga nahitabo sa akong love life. Mali kinaingon. Pinagtagpo pero hindi tinadhana.
Nag-zumba, nag-diet, pero nadambuhala. Nagpamukha akong maayo. Bahalag tawgon kong dambuhala sa mga tao. Total, di naman ko mo entertain og mga lalaki. Pulaan ako sa mga lalaki. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Cynthia. Ginaingon, rong panahon na, atas na. Kung asi mabuhat sa lalaki, mabuhat na usab sa babae. Mo kining nahitabo ang kinabuhi ako mahimong ikalimot. Gusto na, Rodney. Kata man nagaging na! Kasi kung gusto na pasapason, ilibinag na ang ako mga kapat! Gusto na, sakit na kayo. Oo, niya. Mga nilang kar. Pagkitaon ko ni mo. May bunog na sad ka, ha? Bye, BBF. Masang kailain kasumbungan ko. Ano sa naman ka, ha? Ikaw raman ko, BFF. Ay, sos. BBF. Tali tayo, BBF. Noon sa kalagot yung ka, BBF, oy. Ha? Kapilan mo ti katambagi nga biyain na sulod ni, oy. So, yung makuha ng badaha nga, di mo ka makabiyaan na niya. Kasado mi, BFF. Ang among gipanumpaan simbahan. Unsaon naman lang. Katong for better and for worse, third date to as part. Mao na yung wagabay, third date to as part. Rodney, may kanya ka na. Mag-istorya ta do. Ano ba? Mag-istorya ta. Last na ning pagdapat mo sa akong anak, ha? Huh? Kung dili ka na ni Cynthia, no, ibalik sa namo diri. Dili ka patilaw ni mo kumong akong anak. Kung napatuo para sa among tambag ka ng anak, ha, hayan, tuuan na kaspresyohan, Rodney. Battered wife man ang among anak. Diyan ni mo. Di ka maluwi ni Cynthia. Basta usban pa ganyan ni magbunog ang akong anak, ha? Kami na imong kontra. Kita na magtigi nini. Nagkasabot! Nana, kadiyot lang. Rodney? Hi. Kinsa ka? Lani. Eh, pag-alis gianan. Kinsa ni mong kuyog na babae, Rodney? Ako si Rose, ang asawa ni Jack, ug uyab ni Rodney. Sobra naman ka, Rodney. O ikaw sa babae. Buhii ang akong bana nga imong gigakos. Agay, ano kisagpa man ko nimo? Kinsa man ka, ha? Asawa ko po sa buhi si Rodney. Para Cynthia! Ayaw mo mga sus! Uwi siya! Miss? Hi, Miss. Tulala man ka, Miss? Tagpilang price sa Sing-Sing, Miss? Miss! Sir? Ako si Ren. Tulala man ka. May problema ka ba? Sutay ko, Bi. Kaya mamati ko si mong problema. Unsa? Biha ni mo, ha? Alas 10 gabi naman kang uli. Nga naman di ay. Pag-abot na ko sa bahay, way kanon, way sudan. Gutom kay ko! Hain naman ang imong mga babay. Sila panilingis imong kaon. Buang ka! Sumbaga! Sumaga dayon! Mungutana pa man ka. Hilas na magod ni mong manubag. Doon na kay gisalikan? Doon na! Kisa! Mo lagi! Oh! Lain sa kay babay! Sige! Na. Sige! Nga man ni mo dayon ha? Sige, sakpa ako! Naiisog naman ka, Cynthia. May gisaligan ni Deka, ha? Nginsa na siya? Kaya akong patilawon sa akong komo, ha? Kinsa! Unsa to'y imong giingon? Imong patilawon sa imong komo ang akong laki? Huh? Sige! Suwayi! Kay diretso kang kapriso! Kinsa? Hambugira! Naghinamburger bugada! Natural! Kay nakalaki man kong barister! Baristera? Unya, naghinambog na ka? Pwe! Oo, sa barister mong BF girl. Naigala lang na ako, BFF, Barbie. Wa may relasyon. Ug misaad siya, kung dapatan ko ni Rodney, ug may bunog ko, willing siya mutabang nako. Wow! Ang mutagam si Rodney. Ay, social mong light in a shining armor.
ice cube, Diribi. Barog diha, kay dili ko ni mo maid. Awa, sweet. Di ko niya tagan ng ice cube. Hilas. Pagkagod ni mo now. Niabi ka sa mong panimay, ha? Nanugot ka. Kasado mi ni Rodney. Kabit ka. Hoy! Ilong na Cynthia! Da! Ayaw pagbakalimpyo, ha? Mao! Kung may kabit ko, may kabit man sab ka, di ba? Wa ko'y kabit. Pero kung buhato na nako, mahimo kayo, Rodney. Ay, mo, oy! Buhata! Buhata! What? Kamu na sorry, porbida. Oy, girl. Mapriso mong duha kay kasado mo sa Rodney. Okay naman ko nga mapriso. Wa man si ayong akong kinabuhi. May nang atbangan akong bisyo sa kumbana. Kung unsa may mahimos laki, mahimo naman sa babae, Barbie. Oh, pero girl, di unta ka angay nga babaw sa imong bana, oy. Ano kung nga pasakitan ka lang sa imbana? Love na ko, Sir Niran. Ambot pa. Nganong wa niya tupag ni. Angay kang lipayon, Cynthia, kay buutan ka. Salamat kining atong buhaton karon, pero tao ta. Tao raman po ta. Ato kining buhaton. Cynthia. Sa minute buhat. Gusto ka. Ug taon lang ta. Cynthia? Ramdam ko rin. Sa iyong pagpasakit na ako. Nadadan ko'y babae sa ako. Nagkaanam ni kawaktang akong kukangatuloy. Cynthia, ano po ko nga? Nawatin tayo. Cynthia. Siguro nagbuot na ulitaw pa ko. Kaya pa dahil niya tabihin mo. Cynthia. Nagmitilit ko ni mapasaan. Dili. Di ka sakit ang naman. Pining palami niya ba? Cynthia! Ganong ibang suol mo ni mo sa bag ang imong maslina, ha? Mabiya na ko din hi. Dili ko ba kagnaw nga magpabilin paghihapon din his panimay. So, ipasabot ni mo? Ha? Mabdos ko. Og dili ikaw ang amahan, Rodney. Usa! Kung mauga na, ikiha ko kamong duha! Ikiha! Imo man ang katungod. Ready na ko. Doon na po ko'y dakang ebidensya nga daghan kag babae. Gani, may video ka nga gihimo og mao kining ipakita ko susgado. Imo din gihilabtan ang akong cellphone! Nagbinugo ka man. Amanos na ta. Unsa imong kibuhat sa tong kaminyoon, mausab na akong kibuhat. Busa patas na ta, Rod. Di ka mo sugot! Nga mo biya ka din ni Cynthia! Bahala, nagdili ka mo sugot basta kay mo biya na ko din he. Period. Ako ka lang! Mo ba? Imo lang ko. Pero ikaw para tanan? Gigagod, ka-unfair good imong pagkatawrot ni. Selfish ka, ang imo rang kaugalingon ng kapayang imong gauna-una. Usa nagka-desisyon ako, muuban ko sa amahan ning akong gisabak. Ikiha lang mi. Paaboto na mo among warrant. Hilas! Hilas na kay ka! Isog na kay ka! Dili lalim ning imong buhat na ko, Cynthia! Dili ni lalim! Sa? Dili kay lalim. Pausan ka, Rod. Tawa malang taghilaw ni. Wa magkapamawsar ni sa akong pagbiya sa panimay. Patas na ang laban. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rhea, inaingon, buutan ko nga pagkapapay. Kung nahitabo man nga nagkasyon mis imong bana, dili akong saang tanan. Kay wa man ko masayod nga may tag-iya na bada siya. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalingalanan. Unsa? Dadon ka ni Rufa sa syudad sa sunod niyang balik din sa probinsya? O nay, kay doon ako nu'y dako nga tindahan sa merkado dito sa syudad nga nagkinahanglan og dugang tindera. Uy, nanuwa naman lang kamuuban niya siyang pagbalik sa syudad gahapon. Iya pa mang karuhon dito nay, kung wa ba makakita og tindera, basin ba o niya tikakita na niya, tuan ako dito. Ay, basig adto ka na niya dito makauyab og maminyo na. Depende nay, uy. Kung makagusto ko sa nanguyab na ako, sama ko din sa tong probinsya. Nanguyab na ko sila ito, pero wala ko siya sugta kay waman ko'y gusto niya. Oh, mao ba ng sidra?
Dadonday ni Rufa sa Ria Syudad. O, dong lito. Kay ganihang buntag na abot mas Rufa, kay sayo man siyang migikan dito paingon din his atos probinsya. Di na rin. Mubiya din siya din ni. Di na may makita ni nang. Mas buntag. Musakay sila buong dito syudad do. Karong nabiin ang sita ko diya na nga. Mamisita ko diya. Ano sa tingnan nimo? May lalaki kuno nga dako gusto nimo nga mamitan nimo rong gabi. Si Lito bitaw, day. Ay, mao ba? Si Lito di ay. Uy, buutan ba na si Lito day? Pero, mausad lagi mananangkat, uy. Pero okay ra sad baya, basta magkasinabot lang mo. Ako'y gipilig laki, day. Wala dyan ko'y gusto niya. Lisod man sad kung sugto na siya, siya rin nakagusto na ako. Wa. Maog yun. Ako'y naluoy niya muna ko niya. Wain tayo gusto ni mo Ria. Largam siya. Umasyudad tay. Mutanaw lang ko rin niyang gabi una. Base mo. Di na siya mabalik din sa tuwa pa. Kasi anton na lang siya minyo dito syudad tay. Liko, anak. Arin ako tay ha. Arin ako tay. Ako'y naluoy taon sa kong anak. Ganun ka na pamantambayhan niya. Hindi ko mga gusto niya. Ganun maintaon. Pero di man sa tunta ka nga mapwesto mo. Masamot lang nga sakitan ka. Mauyab ta. Di ko makikuyog ni mo panuloy. Unya, kung makakita na ko og lalaki nga akong hikupmaon, buwagan man kita ka. Unang sabta ko. Salamat ha. Salamat kaayo nga dakugman ako. Salamat kaayo Lito. Ito na mo. Oy, na sa una na kong sitinay ba, di lang sa kumuulit sa ato ha. Sa sunod sweldo, maduaw mo din sa binsya. Ay, kay may bahon ako eh. Doon na raman po ko'y kwarta ba nga magamit para konsumo na ako. Kuntinto raman sab ko nga mag-utan ka nunay. Doon na may daghan na itong mga utanon diha. Maulang may utanon ko. Nya nang, ato na may nang sidra. Nala, sige day Rufa. Ayo-ayo mo sa inyong biyahe. Nak, Ria, pag-amping sa imong pagpanarbaho dito, day, ug manghinaot ko nga makakita ka naglalaki nga imong mauyab, aron makakita na sabtaon ko og apo. Unay, uy, mag-ampi ko sa akong kaugalingon dito sa syudad. Day, Rufa, tana na. Ay, sige, tana. Nang, adto na mi. May ganit ay Rufano kay padayon pa nga nagkinahanglan og tindera ang tag-iya sa tindahan dito sa merkado. Maog yun, day. Og inikabuton nga nato dito sa terminal. Dili na ta mula ho sa amo. Moderitso ta sa merkado nga akong giingon nimo. Oo, sige, day. Aron makasugod na dayon ko og trabaho. Hindi na gito sa bus terminal, day. Ali na yung mga naog na ta. Aron makasakay ta og jeep para sa merkado. O, day, sige. Excited na kay ko nga sugod na sa akong trabaho. Itindira sa kong tindahan. Ikaw di ay ang giingon ni Ruang nga musud pagkatindira sa kudahan. Oo, sir. Dawata ko, Sir B. Aron doon ako'y trabaho para naasad ko ikapat og mga nindot ka mga sinina, Sir B. Aron doon ay manguyab nga taga dinhi sa syudad. Sige. Ugma, makasugod ka na sa imong trabaho. Gidawat ko na ikaw, Ria. Ala, salamat. Dagang salamat, Sir Jonah. Nanguyab ni mo, Sir Jonas? Uday, pero wa pa ko motando kay basig na siya asawa. Dato ko na siya, unya gwapo. Imposible nga way asawa, di ba? Ako sad noon, day. Di sad ko sure kung may asawa na siya. Wa masad ko makakita nga na siya asawang may anak siyang tindahan. Mao ka na, Ria. Kung sugton ko nimo, pakas lang tadayon ka. Daghan na ang mga babae ang mga kontrato. Apan silang tanan, ang ako arang kwarta ang ilang pas. Ina, sugton ako. Ang tinuod sa to, gusto ko nimo. Sige, gisugutan na kaso. Okay, hindi kami anak. Pagil malamig. Sir Jonas, walang ibo, sir. Siguro, paano kasi talagang ako? Ay, Galibe. Inayang sa bingon sa
ikaw og may asawa. Pasaylo ako, Rhea. Abang kinahanglan kong tapos na nato ang atong relasyon. Igo na lang ko sa hilap. Isog man ko sa asawa dito sa tindahan, gikasabaan. Nibalik na lang ko sa among probinsya. Idawat na lang nako ang dakong dad, magipab nako ni Sir Jonas. Pero di ko malingon. Siya ang unang lalaki nga natyanan ko sa akong kaputli. Ug mao to mga listeners, ato ang Palamay Drama Compilation Part 166 ug hinaot nga nalingaw mo mga listeners no, mas gidugay ta naka-upload. Dugay medyo nahuman atong isa mga drama kayo sa ang duwa HP tag sa pud maka-upload no. O uspo na ko pagpasalamatan talang ga-comment sa kuha. Salamat jud guys sa inyo sa inyong kanunay nga pag-comment nga isa jud akong basihan sa akong pag-intro vlog. O akong shout out ang ga-comment sa kuha. Shout out na po si Arnie Vidal, labi na si Ma'am Delsam 99, shout out ni mo dia ma'am dia sa Hong Kong o amping-amping. Si Annalyn Brunei, si Mario Libre, shout out po na po si Oscar Abedog dia sa Karkar, Cebu. Si Elvira Nancy, shout out po na po si Luel Balandra, si Barbie Casday, Mario Libre, si Crystal Leo, shout out, si Ma'am Mirna Urban, si Nilda Yuki, o si Richard Isco, o si Ma'am Sugar Santos, shout out po na po si Jimmy Sinal. Ug mao to mga listeners, tanan ka shout out sa ato ug atong gibasa karon. Atong part 167 at kakatangin na po ni mga listeners, maghinay-hinay na sa tag-edit para maka abot na po siya 1 hour no. O usbo na ko pagpasalamatan talang ka-comment sa kuha. Salamat jud kayo labi na sa akong tanan mga listeners. Salamat jud kayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa ato ang mga drama nga gina-upload. O daghan jud ka salamat sa inyong tanan mga listeners.